Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, gusto ko lang isaysay ninyo ang akong istorya sa kinabuhi. Tuod di ay, taga Cebu ang akong mama, pero naminyo siya sa akong papa nga taga Pantukan. Apan, sa bukid mi nagstay mga idol, sa Don Mariano Marcos, Lupon, Davao Oriental. 11 mi ka managsuon. Unong kalalaki og 5 ka mga babae. Ikaupat ko mga idol. Mag-uuma lang yun ni. Gatanom og mga mais, humae. Agyan sa nga kong papa, nga magskwela ang mga babae. Kay kuno, dili mapuslan, kay magminyo raman. Natagamang gud ang akong papa mga idol, dihang naminyo ang akong tita. Igsuon ni papa mga idol, na iyang giasahan, nga maoy mo hawas nila sa kalisod. Tungod kay, gibiyaan pud sila sa ilahang amahan. Ang akong papa, ang nitayo isip amahan sa iyang mga igsuon, ug sa tanang sakop sa iyang pamilya. Big family jud ni mga idol. Kaya ang ako pong tita, nga minyo na, dito po siya ni Puyo sa among balay. Samot lagi ka busy ang akong kinabuhi. Gubot pud kaayo perme. Pisat ko sa mga trabahoon sa balay, kay assistant ko ni mama. Sa paglaba, luto, ug uban pa. Gatabang pud ko ni papa sa mga paglimpisa, at iman sa kahayupan. Kay ang ako mga igsuong lalaki, gaeskwela sila mga idol. Samantalang ako, kailangan yung mukayod og maayo para makaeskwela. Pagpuyo, Gigi. Dili ka makasabot sultihad. Useless nga mag-eskwela-eskwela pa mo mga babay. Kay mag-video na maghihapon mo. Magbilin ra mo sabay o magbantay bata. May eskwela lagi ko pa. Aw di ay, mo eskwela gyud ka? O sige, pagbaktas, kay di gyud ko buhatag pamasahe di mo. Okay lang pa. Kaya ho na ako magbaktas para lang makaeskwela. Eskwela-eskwela. Sus, tanaw ibong iyaan. Bilib ka ay ko ana diya sa una. Kay nag-eskwela gyud. Sa akong huda-huda, nga siya na gyud makasalbar sa mong kalisod. Pero unsay na itabo, nabuntisan, naminyo. Karon, unsa may trabaho niya? Bantay bata. Ikaw, diha sab ka paingon. Dili pa uy. Lahi-lahi man ang kapalaran sa tao ba? Butubag ka pa gyud. Maningkamot ko pa. Kay gusto ko magkatabang sa tong pamilya. Di na ko mutuo pa ana. Human na ako nailat sa ibong iyaan. Pa. Naunsa ka rin, Gigi? Sakit akong buot, te. Nga naman. Nakahuman kog elementary sa tantong paningkamot. Valedictorian ko. Daghan kog awards nga dadawat. Pero sakit. Kay wala man lining attend sa akong mga ginikanan sa akong graduation. Ay, naku, day. Ayaw na lang ginaghuna-huna, ah. Nasayod ka naman bitaw sa kinaiya sa imong amahan, day. Wa man ay bili niya ng imuhang pagka-valedictorian. Pero congrats, day, Gigi. Bilib ko mo, day. Kay nilahuta yung ka ba? Bisag walay support imong mga ginikanan ni mo. Ma, gusto ko mo padayon og eskwela. Anak, pananghid kang papa nimo. Piste ka bataa ka. Gahi na gyud kag bukog. Magtumad ka na ba't sa imong gusto? Mag-working student man ko pa ba? Dili lagi ko magdungag sa galastuhan. Hilom. Sige, magtubat si mo gusto. Pero kung mulakaw gyud ka,
Isipon ka na dabog patay. Halalarga. Layas. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Nipadayon ko sa paglakaw. Bisan pa man sa giingon sa akong amahan. Nga once mubaya ko sa amua, isipon ako niyang patay. Gusto kong kabuton ang akong pangandoy. Gusto ko makahuman og eskwela ug mahimong maestra mga idol. Mautong nag-working student ko ug gayaya ko sa usa ka tiguang. Ang sweldo nako that time, 700 pesos. Ug gatigom pud ko mga idol para kumubisita ko sa among balay sa bukid. Makadala kog pugas, isda, ug uban pang mga panginahanglan. Hangtod nga nag third year high school ko. Ug nasayran ko na lang nga nagkasakit ang akong papa. Ni adtong panahona, nalihis ang akong plano nga mohuman og eskwela. Ang naa sa kong hunahuna that time, nga kailangan akong kwarta aron mapadoktor ang akong papa. Mautong nakadecide kong mag-abroad. Tuig 2005. Pero nagstay pa ko sa Manila for 6 months. Kay 17 pa man ko that time. Pag-abot na ko sa Kuwait mga idol. Pait kaayo ang akong kahimtang. Human ko makabayad sa akong agency, ingon man sa recruiter. Og nakapadala pud ko sa akong pamilya. Nihangyo ko sa akong agency nga gusto ko mo pauli. Kay dili na nako kaya ang trabaho mga idol. Halos dili na manggod ko nila patulugon. 24 hours ang trabaho. 5 kabuok anak sa kong amo. Unya, ako ra isa ang katabang. Nasuko siya, dihang nananghid ko mga idol, nga gusto kong mupauli. Iyaha kong gipasakitan, gikwelyuhan ko niya, o gisagpa-sagpa. Sakit kaayo, pero ako rin yung giantos. Musukol ta ko niya, kinakakita kong kutsilyo. Gusto ko siyang patyon, pero nahadlo kong makasala mga idol. Nakaihigig ko atong higayuna, tungod sa gibuhat ni Madam nako. Nagkadugo pa ko mga idol. Apan, igo ra ko sa paghilak. Pero gaplano gyud kong mutakas. Samtang nagbasa og newspaper ang akong amo, giatik nako siya nga nahutdan mi og LPG. Mauto ang panahon nga nagkahigayon ko sa pagtakas. Dili ko maglangay, mulayas ko. Kinanglang maabot ka sa agency. Ginoo ko. Tabangi ko, Lord. Tabangi ko. Maluoy ka, Diyos ko. Kuya Totoy og Lola Hubag, nibati kong kalipay nga naabot ko sa agency sa pagtuong matabangan ko nila nga makakita og tarong nga employer. Pero pakyas mga idol, tungod kay gibaligya ko nila sa usa ka rapist. Mas worst palagi ang nahimo kong kinabuhi. Sir, no, please. No, don't touch me. Sir, please. Gigi. No, sir. Kabisyo, at ang iugma ang sumpay sa kaagi sa atong sender nga kitago nato sa pangalang Gigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.